Ang pag-criticize baya sa usa ka tawo, no? Labi nag-influencer ka, celebrity ka, or politician ka, dili baya na siya bati nga kinaiyahan. Labi nag ikaw mismo nasayod sa imong ginahimo nga wala kay dautang binuhatan, walay pagpanghambog, walay pagpangawat, dili gyud ka mahilabtan sa katawhan. Kay wala man sila'y masulti. Labi nag ang tanan nimong aksyon pahimutang, ang tanan nimong panultihon imo jung ibutang sa kasing-kasing nga gikan gyud sa imong alimpatakan. Mas mudaig pa nimo ang kadaghanan. Kung baga sa giingon pa nila ba nga, huwag kang magbuhat ng sariling bangko. Hayaan mo yung tao ang makakakita sa napakaganda mong bangko. Ganon yun siya. Busa ikaw jab no, undangi na imong mga panghambog. Kay usahay, ang imong mga panghambog, wala joy unod, maon na nga ikaw ang makaluluoy tanawon. Nadayon na jud. Ah!